Nasabtan baka ko ni kuya karon no? Mamulag ko tila Berto, kay manulong unta ko ba? Paway mig damang. Kayo, ako mga damang, isog na kayo. Gusto na dyan makigaway ba? May lang si kuya ba musugot to? May stricto buyak kayo? Pero sige lang, pambugos lang ko. Palaagon lagi siguro ko karon ba? Hala, timing nga oy. Nagi si kuya bay. Kapalangin na jud ko ron. Duulo na ako be. Kuya! Oh, unsa man Susan? Uwan kuya ba? Mula kung ta ko rito Larudian o Galaberto ba? Kay makigaway ko rito og damang. Naag na pug ka. Aron maglikay sa sugo sa kuya. Ako pa nimo. Mayatag mangugas ka sa balay. Sa mukha niyo kuya oy. Nagtambay ra may kadiha ha. Ikaw na dito manghugas be. Ay kaguwang. Balihon ko nimo. Kuya ko nimo ha. Sige na god kuya god. Muli ra ba ta ko og sayo? Bantay ng sayo nimo ha. Basi gabi na ka muli. Di lagi kuya. Mudali ra ako guli. Bye-bye. Ito na ko. Gakiat yung naong oh. Bert, saan ka itong viral Bert? Itong Brazilian dance, draw ito ko. Basic na ito. Sige daw. Ano yun? Ana-ana. Sige daw. Ana-ano ka? Ana-ana. Oh, ana-ana. Yan. Hala, grabe sa tuwa oy. Mga dancer naman bay. Grabe bay. Brazilian dance bilang tirada oh. Be, ako lang dulon. Nakabas sila yung mga damang. Hoy, mga bata. Namay mga damang. Jer, nakaila ka na. Wala ba ya? Pero murag pamilyar. Si Susan man siguro na. Bagura na, diri Jer. Karon pa lagi ko kita na yang naw. Ay, bagura man sila diri Bert. Yang kuya katong si Kustan ba katong nuguyon pod. Ay, tama dai no. Pero time sa, unsa na imong gidala? Damang kanino? Nya, namay damang diha. Paaway ta. Wala may damang, puro na practice niyo kung sa tubay. TikTok, tong dance ba? Brazilian na sungani ba ho? Ay, kana ra di ay. Anawa ko ha. Tugduan ta mo. Ala, hawda ni ay, mura magpag-boxing. Ayaw ba may sumbaga? Sige na, paway na ta. Daghaan na po niyo istorya oy. Ikaw, ano paway? Paway na. Oh, dagko ka ko damang oh. Kita mo ani. Ala, nakuhay. Diba? Oh, tanawa oh. Dagko kaya kong damang no. Kita mo? Oh. Ala Bert, dagko kayo Bert. Ato na ipaaway Susan, kaya wala man may damang. Oh nya, na di may damang. Wala gani! Imuhan lang atong iunay! Naano kipawayan og damang? Hala, andam na kaayo oh. Sige, paaway na para malingaw ta ba? Sige ba, paaway na para malingaw ta. Idi sige. Asa naman to si Susan? O pa man nabalik ganiha raman to. Iagi na lang diri si Buslaylay na maligag pandesal. Siya wa pag yun. Karon lang ni bataan eh. Makitaan ko ni. Tayo rin di mahilot ani. Wala ka na! Hoy! Susan! Wala ka na! Ya, Dugay kay ka ba? Ingon ka magdalira ka. ya, sila na gud kay ngon sila iunay daw akong damang. Nge! Bisag siya ra gud kol! Nangambog siya! Kwangi, ipaaway daw yung duha ka damang! Bahala na ka day! Dagan din! Ikaw Susana ka ha? Susana ka ha? Dakan!